Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta ka natong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kini atong programa mga kaigsunan, mabati na kini sa inyong pagpatilingog sa 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo o aduna usa matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatilingog. Busa nini karong takna sa inyo ang pagsunod mga kaigsunan sa programa, kalakip na kamo o kamo na niyana ang among mga gipanimbaya. O pahinumdom sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, labi na sa nanimoyo sa PBCM compound nga dili na to pagkalimtan ang atong obligation para sa ato ang Palace contribution, sa ato ang pagpabarog sa Palace reconstruction. Basta gihawak ang tanan sa pag-ayuda o pag-kooperar ni ana. Kumusta usab nato tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound nga kanunay nga nagahatag sa ilang suporta sa pagbayad sa radio station o sa mga chapter president nga nagaangkon og mga radio station para maiwali ang kamatuoran sa PBCM nga ang programa naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og nininggiyo na mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga chapter president dinhi sa Camotes Island, Cebu. Chapter President, Brother Felix Narte. Ug niyahatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kiniusab ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista Brother Eric Camus, makiguban kaninyo karon sa pagtuon ining kamatuoran o aron sa pagpadayon aniya pa ang usa pa ka ministro magpaila. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug magsunan kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamatuoran. Og ako pong pangmustaho no, si Brother Esprejon Bertoles og si Brother Demio Telebrico og si Brother Bernabel Telebrico og si Sister Ima Quijano nga nagsuporta sa radyo natin FM sa Buhing Tubig, Pinamongan, Subiyo. Og Bradon, ako kamong ibalik sa ima. Ninigyaw na mga higalag mga kaigsunan, Brad Eric, Brad Dever, Brad Rene. Dili na ito makauban ang ato ang Chief Minister at the same time, Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, kay aduna siya importante nga si kaso, basta kita lang karon ang iyang gitahasan aron sa paghatod sa mga kamatuoran. O pahibalo usab sa tanan nga mga membro sa PBCM nga dili nato pagkalimtan usab ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29, busag gihawak ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa tanan nga mga tigpaminawan o mga suki nga mga higala nga nagsunod sa programa dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Radyo Ronda matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes sa alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog Radyo Ronda. Matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion o live gyapon kini sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan ug makita usab sa YouTube. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog duha ka hugna.
Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabihon. Din gitagaan kini og kinabuhi sa nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City og sa North Cotabato nga probinsya. Atong programa mabati kini dinhining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon mga kigsunan live yapon sa Facebook. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhining maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM matagadlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Gitagaan kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi maong sibihan sa DYLA matagadlaw nga Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon ug ang ikaduhang hugna mabati sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa mga tigpaminawan og mga kahigalaan dinhi sa Tago, Surigao del Sur og sa probinsya sa Surigao del Sur usab ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa DXEL FM sa Like FM. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon din gitigaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM. Matag adlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabhion. Ato pong gipangumusta ato mga kaigsuonan dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat, PBCA member, o usab si Sister Lily Patterson, PBCA member. Kumusta kaninyo mga sisters? O usab ato gihapon gipangumusta ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato pong gipangumusta atong igsuon dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother Premo N Sabang? O usab ato pong gipangumusta si Sister Ana Maria N Nudsen, PBCA member dinhi sa Coachella Crest, Upper Comera, Australia. Kumusta kanimo sister? Ug usab ato pong gipangumusta si Sister Ludivina S Narido, PBCA member dinhi sa Zone 20B, Barangay Natumulan, Tagulwan, Misamis Oriental. Ug usab si Brother ato gyapon gipangumusta si Brother Joseph S Cagas, PBCA member dinhi sa Zone 3, Barangay Natumulan, Tagulwan, Misamis Oriental. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mao gini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsuonan, ang atong mga bagong basahon, makita ninyo sa screen. Ug ato pong isunod ang uban pa natong mga basahon. Approve kini ni Reverend Charlie. So kuha na kamo copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Og usab atong gipahibalo sa tanan nga mga kaigsunan nga membros PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Na makita ninyo sa screen kung galantaw kamo sa atong Facebook, tutuki lang nang iyang hulagway. Og ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak og expelled na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya-iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC mubo sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. O garon mga higalag mga kaigsunan, ang atong pagadadon nga topiko, mao kini mga kaigsunan ang title sa atong topiko, ang pagtubag sa Pamilya Cobias. Part 3 na kini mga kaigsunan. Busa alang sa mga nagsunod, labi na sa Pamilya Cobias, nga ikatulo na kini nga
pagpadangat namo sa pangutana nga imong gipadangat diri kanamo. Og sa dili pa nato isa-isay ang padayon nga pagtubag sa pangutana sa pamilya Cubias, Brother Dever, maayo nga ato usab nga basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Okay, Bradon, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi natong mabasa, si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Familia Cubias nga atong paghatagan karon sa pagtubag. Ikatulo na kahigayon. Ikatulo dinhi, numero 3 si Gohilde Efraim. Ang ikaupat, Efren Anino Gohilde. Ang ikalima, Boy Ortiga. Ang ikaunom, Rigor S. Alid Anep or Anep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Mo ka na, Bradon? So kini si Rigor, murag gibali ni iyang pangalan, murag Roger ni. Mo Roger. Unya kining Alid, murag Dila, unya kining Anip Pinya. Sa ato pa Roger Dila Pinya. Kining Rigor, mo man ni siyang Roger. usa sa kaning artista diha sa teleserye nga na si Tanggol diha nga kuan Rigor mo daw nang iyang kuan dinha, no. So alang kaninyo nga mga nagapadangat sa mga pangutana, sundi lang among programa para maabot ang panahon nga kamo na sa among tagaan og pagtubag dining inyong mga pangutana. Pero nini higayuna ang amo sa nga tagaan og dugang sa paghatag og katinawan nini pangutana sa pamilya Cubias. Brother Dever, atong i-display ang pangutana ini Familia Cubias. Okay, atong pagabasahon mo kini ang iyang comment, Bradron, kining Familia Cubias. Matod pa niya dinhi, mayong udto kaninyo tanan mga PBCM ministro. Juan Runo or Juan Runi Mangalos guro niyang gipasabot, Bradron. Dayon dinhi sa ubos mo kini ang pangutana. Matod pa niya dinhi, naalang ko'y ipangutana kaninyo kung unsay kalainan sa Old Testament ug sa New Testament. Daghan lang ko gusto masayran. Okay, alang kanimo higalang pamilya Cubias, mao ni ang ikatulo na namo nga paghatag og tubag ug hinaot nga imong gisundan gikan sa pagsugod sa among pagtubag diha kanimo. Nining pangutanan nimo nga gi-address nimo diri kanako ug sa tanan nga mga ministro ubos sa pagdumala sa Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio nga ang imong pangutana naalang ko'y ipangutana kaninyo kung unsay kalainan sa Old Testament ug sa New Testament, daghan lang ko gusto masayran. So kay daghan man ka gustong masayran, so hinaot kami nga gisundan nimo ang among programa para makuha nimo ang kinatibukan nga among pagtubag. Sa mga nanglabing pagtuon, higalang Familia Cubias, magisgot tag old ug new kung doon na ba'y kalainan. Sa pangalan palang daan, ang old, di good, mao ang new, lahi gid sila kay daan, old, ug ang new, bag-o, Old and New Testament. Unya, sa Old Testament, higalang Familia Cubias, sa gisaysay sa mga nanglabing pagtuon, dunay mga nakasulat, labi na magisgot kitag kasuguan sa Dios, nga dunay mga kasuguan sa Dios sa Old Testament, nga pag-abot sa New Testament, sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo, wala nagi-implement, wala nagipatuman ang dunay mga kasuguan sa old nga pag-abot sa New sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, wala na kana gipatuman higalang pamilya Cubias. Pero dili pwede nga kung magisgot tag old nga dili na nato gamiton ining atong kapanahonan, labi na sa among panahon. Tungod kay ang pagtulundan sa PBC magisgot tag panahon sa pagpangalagad, nabahin man kini sa tulo ka dagkong panahon. Unang dakong panahon, mao tong pagpangalagad sa ngalan ni Jehova nga ang mga tawo nga nangalagad maong Israel. Ikaduhang dakong panahon sa pagpangalagad, mao tong sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga ang mga katawan nga nangalagad mao tong iglesia, sa katawagan Iglesia ni Cristo. O ang ikatulong dakong panahon sa pagpangalagad, diri na sa dapit sa Espiritu Santo sa among pagpailat sa katumanan si Master Tomas D. Eugenio Sr. Onya ang original o legit gyud nga mga tawo nga nangalagad mao ang pagtulunan sa PBCM. Sa pagtulunan sa PBCM, ang magtutudlo nga katumanan sa among pagpailat sa Espiritu Santo, wala mag-reject na sa Old Testament. Kay usa man na nga basihanan sa pagpamatuod. Unya ang Old Testament may mga nakasulat nga mga pagpanagna niya na nga ang katumanan nasulat na sa New Testament pero napagyapoy mga tumanunon pa. Although ang uban nga tuman na og nasulat na sa New Testament isip katumanan pero napapoy tumanunon pa. Niya na mga higala o higalang pamilya Cubias. Nakaroon arita sa pagsusi nga anong kinahanglan nga og atong ingnon nga ang old o daang tugon mga kasaysayan na dili pwede nga ato na kining i-cleanse atong kapanahonan sa pagpamatuod sa kamatuoran. So siyo nato tungod kay sa Biblia og magisgot ta og giingon nga kasaysayan mao man na ang mga panahon nga
minglabay o mingagi na. So, naigipahayag sa Biblia nga doon na gyoy susihon. Unaw na to, Brother Rini, sa Biblia nga doon na bagyoy pagsusi sa giingon nga mga panahon nga mingagi. Butang ta, ang mga Old Testament, mga panahon naman na nga mingagi. Taba sa Biblia, Brother Rini. Adon na gyud brodron, atong pagabasahon dinhi sa Job kapitulo 8 bersikulo 8 ang nakasulat. Kay susiha ipangamuyo ko kanimo ang panahon nga ming-agi og magpahimulos ka sa imong kaugalingon niadtong ginapangita sa ilang mga amahan. Matinaw sa gibasa sa kaubang ministro Bradrini, alang kanimo nga nagapangutana higalang familia kubyas og magisgot tag panahon nga ming-agi do nagi pagsusi di ay naman gibasa ni Bradrini ang Job 8:8 kay susiha ipangamuyo ko kanimo ang panahon nga ming-agi og magpahimulos ka sa imong kaugalingon niadtong ginapangita sa ilang mga amahan. So dunay pagsusi, dunay gingon nga pagpangamuyo lugar sa pagpahayag niini sa basahon ni Propeta Job nga dunay pagsugo sa pagsusi unya doon na po'y naghangyo sa pagpangamuyo alang sa panahon nga ming-agi at pa nilabay ng mga kapanahonan nga kinalang susihon. Karon atong susihon, Brad Eric, unsa bay gipahayag kung susihon nato ang laing versions Biblia niining giingon nga dunay pagsusi o ipasusi kining giingong panahon nga ming-agi. Diri brodron atong basahon gining Biblia nga Dabok Tyndale Translation diri sa Job kapitulo 8 bersikulo 8 nagkanayon. Read the history books and see. Kung sa atong pinulungan nagkanayon kini. Basaha ang mga libro sa kasaysayan og tan-awa. Okay, sa atong gisusi sa gibasa ni Brad Eric kay ang 8:8 sa gibasa ni Brad Rini dunay may pagsusi sa mga panahon nga ming-agi. Sa gibasa sa Tyndale Translation Dabok nga Biblia, read the history books and see. Nga sa atong pinulungan, basaha ang mga libro sa kasaysayan og tan-awa. Mao kinihigalang pamilya Kubyas ang nakapahayag sa Biblia kung magisgot tag history books o libro sa kasaysayan kinahanglan di ay nga ato pod ning basahon. Ano man, kay doon naman tay makutlo sa mga kasaysayan, di man pwede kung magisgot ta sa atong panahon ug wa tay basihan sa mga nakasulat sa kasaysayan nga giingon, basaha ang mga libro sa kasaysayan ug tan-awa. Read the history books and see mo nang sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa pagtudlo ni Master nagin may pagbasa sa mga kasaysayan nga nakasulat sa Old Testament kay basihanan nining atong panahon karon ngano nga kami amo yung pamatud-an nga kung magisgot sa pagpangalagad dinhi na gyud sa dapit na sa Espiritu Santo panahon na gyud sa Espiritu Santo kung maghimo man ta sa pagpangalagad. Na importante ang kasaysayan sama pananglitan kining ato ang probinsya sa Misamis Oriental, tanan nga mga nagpatalingog nining dapit diin karon nga patalingog mo ato lang lugar kuhaon ang example sa lugar sa Misamis Oriental. Diin dunay nalatid o na-record diya sa mga libro nga mga kasaysayan ngano nga namugna kini Misamis Oriental nga probinsya Bradiver. Atong susihon do na batay ikapakita ingon nga pagsusi mahitungod niining probinsya sa Misamis Oriental kay kining probinsya sa Misamis Oriental sa Sinugdani do naman gyud kasaysayan nga nalatid sa libro din kining libro atong mapakita Bradiver ug kinsa poy author niini. Niya atong pagabasahon ba doon kini nga libro kining naguluhan The Historical Data of Misamis Oriental, its cities and municipalities, a compilation of sources by Rufus Bautista Rodriguez. Kini si Rufus Bautista Rodriguez usa kini ka congressman dinhi sa 2nd District sa Cagayan de Oro City, Bradiver. Niya atong isunod makita ganin natong iyang hulagway bro doon isunod natong display okay kana mao kana ang hulagway ni Honorable Rufus Bautista Rodriguez makita po na dinhi sa likod niining mao nga
historical book, Brother Ron. O atong kumustahon po kanimo Congressman Rufus, no? Kumusta kanimo kay nagsunod man po niyo paminaw mo po ni sa atong programa. Niya atong pagabasahon dinhi ang history ni ining Misamis Oriental, Brother Ron. Okay. Dinhi nato sa page 1 nato pagabasahon. Ato lang i-diretso sa Cebuano, no, pero i-display lang gyapon nato Oh, ang English. no. Okay. Atong isunod. So nang English na atong i-display kana din English ato na lang basahon din sa atong pinulungan Brother Dever. I-diretso lang nato sa Cebuano. Mao kini atong mabasa dinhi sa page 1. Mao kini Misamis Oriental, dayon dinhi sa ubos na ay letter A, mubo nga kasaysayan. Din ubos nini na ay number 1. Mao kini unang mga lumulupyo o early settlers. Dugang dinhi sa ubos, mao kini atong mabasa. Ang labing una nga nailhan nga mga lumulupyo sa Misamis Oriental mao ang mga Negrito. Mo post na kaniyot mga Negrito dayang una nga mga lumulupyo dinhi sa Misamis Oriental Brother Dever. Dayon kasigluhan sa ulahi ang mga tao sa Malay nga kaliwat nga adunay lain-laing kombinasyon sa Mongolic nga mga kinaiya nakig-away batok sa mga lumad alang sa pagkontrolar sa dato nga Cagayan River sa baybayon nga kapatagan. Dugang pa dinhi, ang pakigbisog alang sa pagpanag-iya sa yuta nagpadayon sa taliwala sa lain-laing nag-uswag nga mga rasa hangtod nga ang lumad nga mga Bisaya ang sanga sa mga lumulupyo sa ubos midaog batok sa mga bukidnon. So may mga pagpakikaway diay nga nahitabo bradon diin ang kining lumad nga mga Bisaya midaog kini sa mga bukidnon. Dugang pa sa 1500 kadaghanan sa mga lugar sa Mindanao nasakop sa Muslim ug ang mga lumulupyo nakabig sa Islam. Ang Misamis Oriental bisan pa na ilalom lamang sa pagmando sa mga Muslim nga adunay obligasyon nga magbayad sa usa ka tuig nga tributo. So ato lang gikutlo diri bradron nga mao day kining mga Negrito ang labing unang nailhan nga lumulupyo sa Misamis Oriental, bradron. Okay. Dayon dugang pa dinhi sa ubos dinhi ta sa number 2 ngalan sa lalawigan. Kung diin kining pulong nga Misamis, mo kini ato ang mabasa dinhi. Ang ngalang Misamis gikuha gikan sa pulong Mesa. Dugang pa dinhi, open parenthesis, usa ka kinatsila nga termino alang sa mesa o usa ka seremonya sa simbahan. So kini dayong Misamis bradon gikan daw kini sa pulong mesa kinatsila. Dugang pa sa dihang bag-o pa ang Kristyanismo sa Pilipinas sa matag higayon nga maglibot-libot ang mga pari sa probinsya kasagarang madungog ang mga kinabig nga musinggit og mesa busa sa usa ka yugto sa panahon ang mga Espanyol nga mga misyonaryo nagsugod sa pagtawag sa probinsya sa ngalan nga Misamis. Okay. So diha lugar nagsugod nga namugna ang Misamis tungod niining gikuha gikan sa pulong nga misa nga kanang misa usa ka seremonya sa simbahan nga gikan sa kinatsila nga termino. Tinuod. Unya ang mga nakabig niya na sa dihang mo pahigayon na musinggit sila og misa katong mga kinabig, misa. Busa sa usa ka yugto sa panahon ang mga Espanyol nga mga misyonaryo nagsugod sa pagtawag sa probinsya sa ngalan nga Misamis. Dayon Brother Dever, kung ipadayon pagbasa. Atong ipadayon dinhi sa ubos, atong isunod. Dugang pa dinhi natong mabasa. Pero atong timan-an Brother Dever nga ang Misamis gikan sa Espanyol nga misa nasa Misamis pero nganong nakumpleto nga Misamis Brother Dever? O niya atong idugang dinhi bradon. Ang uban nga tinubdan nag-ingon. So dugang pud kani. Kay ang una natong nabasa bradon kining Misamis gikan manisa misa. Pulong misa. Na dayon katong mga nangakabig musinggit man og misa. Di kanalang gani nga pulong nga giduha. Misa. Naapil na gani diha ang pulong Misamis. No? Dayon dugang dinhi sa ubos. Ang ubang mga tinubdan nag-ingon bisan pa nga ang pulong nga Misamis mao ang tinuod nga ngalan sa usa ka matang sa matamis nga lubi nga gitawag og kuyamis nga mao ang pangunang pagkaon sa unang mga lumulupyo sa maong dapit ang mga Negrito. Po busa ikaduha pud di kini nga pulong bradon nga Misamis diin gikan di ay kini sa matang sa matamis nga lubi o sweet coconut nga gitawag og kuyamis. Dugang pa dinhi sa ubos. Ang pulong nga kuyamis sa ulahi na pamulong ngadto sa Misamis
sa dihang miabot ang mga Espanyol nga mga kolonyalista. Mo kana bro? Sa ato pa, mga higalag mga kaigsunan, atong gisose para nga atong makunik sa pagtubag sa pangutana sa mga higalan natong pamilya Kubyas, mahitungod sa old og sa new nga matod pa niya unsa kunoy kalainan. So dunay kalainan gyud kay ang old nga mo nang daan nga kasabutan o Old Testament masudlan sa mga history or kasaysayan nga sumala sa pagbahayag sa Biblia nga atong basahon ang history og tan-awon. O niya, gisampol nato ang kasaysayan mahitungod sa Misamis Oriental nga sa sinugdan, gikuha dahil kining Misamis tungod nining kinatsila nga misa o ritual sa simbahan lugar nga misa. O niya, mga kinabig, tungod kay naaman lugar ang sistema sa ritual sa simbahan nga gipasiugdas mga Espanyol nga misa, musinggit sila misa, lugar kung i-continuous pagbasa, misa. So, kuhaon nang sa to, misamis na. Ikaduhang pod nga tinubdan, ining pulong nga misamis, gikan da ini sa kining matamis nga lubi, ang gitawag og golden coconut nga tamis, nga gitawag kuyamis. Sweet coconut, ang matamis nga lubi. Niya, ang pulong nga kuyamis, sa ulahi, giingon na nga, gipamulong ng kini ngadto sa misamis. O, niya, sa diyang niabot ang mga Espanyol nga mga kolonyalista. So, higala nga pamilyang Kubyas, sa tanan nga mga naminaw, importante gid ang pagsusi dahil sa kasaysayan o history. Kaya di man ito mabaluan nga hagkas na lang na imisamis kasagikan. So misa o kining matamis nga lubi nga kuyamis na combine og mo nang naandan karon sa atoang pag ila na sa probinsya Misamis. Pero kini siya ang kuyamis nga mao na siya ang lubi nga matamis nga gitawag golden coconut. Do na may gisaulog nga festival, Kuyamis Festival, Brad Dever, Brad Eric o Brad Rini din sa Misamis Oriental. Ang ato karon kasamtangan nga second district congressman sa Misamis Oriental, Honorable Bambi Imano, atong ipakita ang iyang leaflets mga kahigalag makigsunan sa gitawag court trace o sa congressional report ni Congressman Bambi Imano. Atong ipakita sa screen, mao ni. Tungod kay sa panahon nga siya governor pa sa Misamis Oriental, karon congressman man siya, Brad Dever, Brad Red, o Brad Eric, no? Karon kasamtangan or incumbent siya nga congressman. Iyan ang giduso o dito gidala niya dito sa Senado, sa kauluhan, aron tagaan og pagtugot kining gitawag og Kuyamis Festival. Although sa gipahayag nga dili man gid siya gideclare nga non-working holiday, pwede man gyapon lugar anang kuan na, pero panahon sa sa ulog niya ng Kuyamis Festival, at least iyang gipahibalo dito sa Kongreso ang origin niya na ngano nga natawag nga Misamis tungod sa gikan sa Kuyamis o kining misa. Although kanang gihog Misamis Oriental, gidugang lang kuno ng Oriental, kadunay explanation ana ang congressman ato nang mabatyan. Pero dugang atong i-display sa screen ang hulagway sa ato ang honorable congressman kauban sa atong chief minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Ini, no? Nadia ang ato ang honorable congressman Bambi Imano o ang ato ang chief minister nga mao ang executive vice president sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Kung nagalantaw ko mga kaigsunan, makita ninyo ang hulagway. Okay, so og nagalantaw usab sila sa atong Facebook, makita nato ang video clip nga atong ipabati din dito sa Senado, gipahibalo sa ato ang congressman sa 2nd District sa Misamis Oriental, Bambi Imano, ang mahitungod niining Kuyamis Festival. Atong paminawan mga kahigala ag mga kaigsunan. And Congressman Evgeny Bambi Imano, my very good friend of Misamis Oriental, 2nd District of Misamis Oriental. Thank you, sirs, for joining us. We also have Representative Evgeny Bambi Imano from the 2nd District of Misamis Oriental. Next is from House Bill number 6551 declaring Kuyamis Festival as the official festival of the province of Misamis Oriental and a special non-working holiday in the province of Misamis Oriental. So I'd like to acknowledge, give the floor to my very good friend, former governor, former mayor, now Congressman Bambi Imano.
Thank you, Mr. Chair, and good morning, Comsec. Mr. Chair, for the record, it feels like a Mindanao Affairs meeting because ang sisipag ng mga congressmen ng Mindanao, talagang sinusuportahan talaga lahat ng batas. And for the record, Mr. Chair, what Misamis Oriental is asking from the committee under Senator J.B. Ejercito is not a declaration of a non-working holiday, but a simple recognition, Mr. Chair, of our festival. Second, for the record, Mr. Chair, yes, we already have an existing ordinance in the province of Misamis Oriental adopting Kuyamis Festival as our annual festival for the province of Misamis Oriental. And very recently, we were able to celebrate the 95th birthday of Misamis Oriental, and Mr. Chair, for almost a decade, and we still do not have a official festival that we celebrate, and a law is badly needed, Mr. Chair, so that we will be able to officially celebrate and be recognized in the province of Misamis Oriental. I will not take long. There are two legends in creating Misamis Oriental. One is Misamis, from the word Misa, and the legend of Kuyamis, Mr. Chair. Simply, when the colonizers, the Spaniards came, because Misamis Oriental people, the Misamison, are very hospitable, very generous. They offered a very sweet, small variety of golden coconut, which is Kuyamis, Mr. Chair. And because the colonizers loved it so much, and they were asking the natives what this fruit was, and the natives were saying Kuyamis. But because the colonizers were not able to pronounce it properly, Mr. Chair, and they were saying, Misamis. And on the latter part, Oriental was added because although we are in northern Mindanao, but we are almost in the eastern part of the islands of Mindanao. Wonderful legend, Mr. Chair, and for the last 9 years, we were recognized already by the Department of Tourism, and it had brought wonderful economic activity, huge economic activity. For so long, Mr. Chair, we envied Sinulog Festival in Cebu, Panagbenga in Baguio, and many other festivals, and we did not have anything to celebrate. This is a hope, a wish on bended knees from the people of Misamis Oriental that hopefully we will have our own celebration, our festival, with the help of Senator J.B. Ejercito and the members of Senate. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Emano. Actually, very rin yan. Actually, parang be rest assured of our support for that. Kasi I know the significance. Kasi po yung culture, kailangan ibalikan natin talaga yan. It unites the people of the province. So thank you for your statement, Congressman Emano. Atong nabati mga higala og mga kigsunan ang usa ka video clip din atong napaminawan ang ato ang honorable nga congressman sa 2nd District Bambi Emano din iyang giduso dito sa Senado aron ma-declare ang gitawag og Kuyamis Festival unya sa iyang gipahayag Brad Eric sa gibasa ka ganina sa libro nga Misamis Oriental, its cities and municipalities sa kasaysayan asa gikan ang Misamis. So iya pong gikotlo dito mention niya Brad Ever nga kanang Misamis usa gikan sa Misa o dito pod sa Kuyamis nga mao ang katong gingon nga matamis nga golden coconut. Unya mao na nga ang Oriental na dugang lang kay ang Mindanao o ang Misamis Oriental niyaman part sa Northern Mindanao. Diya sa Orient lugar nga side lugar sa Mindanao. So mao na ang kasaysayan. Higalang pamilya Cubias nga di na to mahibaluan sa tanan mga naminaw diri lang lugar sa probinsya sa Misamis Oriental di na to mahibaluan nga kini diyang Misamis Oriental gikan sa pulong Misa og sa Kuyamis. Sama nga ang nakasulat sa mga kasaysayan sa Old Testament nga nay mga panagna o dunay mga gipahayag labi nas magisgot sa kasuguan nga nay kasuguan sa Old nga pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa New Testament wala nagipatuman di man ato mahibaluan ang gipugnan na sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga kasuguan ug way mabasa nato nga kasaysayan busa ingon ni ana ang pahayag higalang pamilya Cubias sa imong pangutana og sa among tubag kung unsay kalainan sa Old and New nakaron din ita. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga tinun-an, dunay ilang gipahayag, nga dunay kasulatan gid nga ilang tun-an. Kung dunay kasulatan nga ilang tun-an, so dili na lugar nga
ilang kaugalingon nga kasulatan na ilang tunan kay namay gisulat gyud nga pag-abot silang panahon gamiton nila kini sa alang sa ilang pagtuon. Hain kini Brad Eric kon atong susihon sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga usa sa iyang tinunan nagpahayag nga ang kasulatan gisulat ang katuyan para nga ilang tunan. Kay ilang tunan ilang gibasa kanang maong kasulatan. Diri Bradron, atong basahon diri sa Biblia sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 ngadto sa 5. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob og pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Hinaot ang Dios sa pailob og paglipay magahatag ganinyo sa panagkasama sa panghuna-huna ag usa sa usa pinasubay kang Kristo Jesus. Mao kana Bradron. Matinaw sa gibasa sa kaubang ministro Brad Eric alang kadimo ng utana familia Cobias nga atong gisusi nga kining sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang mga tinun-an nagpahayag si Pablo nga duna kunoy gisulat kaniadto. Atong i-display ang bersikulo 4 atong i-display para makita na kay bisan unsa kunoy gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato. Di kun gisulat kini alang sa pagtuon kanila nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus di ilang gibasa kay og di nila basahon unsa man pagtuon sa mga nakasulat. Di gibasa gyud ang kasulatan para nga ilang makatunan. Unya ang purpose aron nga pinagi sa pailob ug pinagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan katong ilang gitun-an o gibasa makabaton unta kitag paglaom. Dayon sa 5 ang dugang pagpahayag nganong ilang gitun-an o gibasa ang kasulatan mao niyo. Hinaot ang Dios sa pailob ug paglipay magahatag kaninyo sa pagkasama sa panghuna-huna ang usa sa usa pinasubay kang Kristo Jesus. So usa dayon nga hinungdan nganong ilang gitun-an o gibasa ang kasulatan tungod kay gigamit nilang hinaot ang Dios sa pailob ug paglipay magahatag kaninyo sa panagkasama sa paghuna-huna. So managkasama dayon ang mga paghuna-huna sa mga katawan nga nangalagad kang Kristo sa ilang kapanahonan pinaagi sa ilang pagtuon ug pagbasa-basa sa mga kasulatan kay ang kasulatan matud pa ni Pablo gisulat kini alang kanila sa ilang pagtuon. Nakaron Brad Rinis sa Biblia susihon nato kay basahon man og tun-an sa ato pasusihon yun. Hain ba kining kasulatan nga gipasabot nga kinahanglang susihon sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo nya silang panahon ila kining gitun-an o gibasa. Niya kani Bradron atong pagabasahon dinhi sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 ang nakasulat. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Yuba ug basaha. Walay usa nini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu mao'y nagtigom kanila. Busa kining kasulatan nga ilang gitun-an kay gibasa o gisusi atong gisusi pod sa Biblia kung hain ba kining basahon o kasulatan nga gitun-an o gisusi. Sumala sa gibasa ni Brad Rini, susihan ninyo gikan sa basahon ni Yuba og basaha, walay usa niini nga mawala. Kini diyang basahon nga gisusi o gitun-an higalag mga kaigsunan og alang kanimo higalang pamilya Kubyas gingon kini nga basahon ni Yuba og basaha. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Yuba og basaha. Karon Brad Diver atong susihon kining basahon ni Yuba, kini si Yuba Dios man mao man ni susihon og basahon. Unsa ang gipasabot nining basahon ni Yuba nga kinahanglang susihon og basahon nga kini sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo gisulat kini alang sa ilang pagtuon para nga sa ilang pagtuon gingon niya nga managkasama ang ila dayon nga mga panghunahuna sa ato pa dili magkabulag ba pareho na silang mga panghunahuna og prinsipyo. Hain kining basahon og kasulatan Brad Diver nga gingog susiha ang basahon ni Yuba. Ang susihon Bradon, basahon ni Yuba mao kining ang tibuok nga kasulatan Bradon. Atong pagabasahon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod 17 ingon ini ang nakasulat, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit
masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa matinaw kaya sa atong gisusi kung hain kining basahon nga ipasusi og basahon ni Hiuba, mao day kini ang tibok kasulatan. Ang tibok kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mapuslanon gid ang tibok kasulatan. Muna nga gisulat alang sa pagtuon. Ang ipahayag ni apostol nga si Pablo alang sa pagpanudlo, may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, doon na giday pagpamadlong gamiton ng balaang kasulatan. Alang sa pagpanulid, okay, doon na may nahiwi, dito liron. O alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang katuyuan nasa 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Tao naman sa Dios, pero gamiton pagyapon ang kasulatan para sa pagpanulid o sa pagpamadlong o sa pagmatuto. Kaya haron kuno ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ug basahon kini mga higalag mga kaigsunan sa The Book Tyndale Translation nga Biblia, kining gibasa ni Brad Dever nga ikaduhang Timoteo 3:16-17 gingon na kining gipasabot sa kasulatan. Basahon na to atong display niya. 2 Timothy chapter 3 verse 16 up to 17. The whole Bible, klaro na nga katudek, tibok kasulatan Biblia was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. Unya, punto diha nga ang tibok kasulatan mao ang Biblia. Kung basahon na to sa atong pinulungan, sa maurag yapon sa Tyndale Translation nga Biblia, the book, ang ikaduhang Timoteo 3:16-17, gingunag ang tibuok Biblia gihatag kanato pinagi sa inspirasyon gikan sa Dios mga higalag mga kaigsunan. So ang kasulatan nga basahon niyo ba mao tong kasulatan or tibok kasulatan, mao di ang Biblia na magisguta. Composition sa Biblia higalang pamilya Kubyas, Old and New Testament. Sa atong panahon karon kay ug ma-confile na ang Biblia, nasudlan gina sa Old Daan o New Bago nga Testament. Old and New Testament mga higalag mga kaigsunan, labi na kanimo higalang pamilyang Kubyas. Nakaroon arita kung magisgotag Biblia nga nasudlan sa daan ug bagong tugon, unsa ba ang gihatag nga procedure Brad Eric kung mogamit kita sa basahon sa Dios nga mao ang kasulatan nga sa atong gisusi Biblia nga kining Biblia nasudlan sa daan ug bagong tugon. Diri Brad Ron atong basahon sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 10 kama 13 nagkanayon. Kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda, dinhi majutay didto majutay. Sa 13 naman, tungod niini ang pulong ni Hiuba alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, dinhi majutay didto majutay, aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalagungan og hingdakpan. Mao kana Brad Ron. Atong gisusi mga minahal nga tigpaminaw, labi na kanimo pamilya Kubyas kung magisgota sa kasulatan nga nalangkob na niya na ang daang tugon ug bagong tugon. Mao kana ang sa uban nga katawagan sa Biblia ang pulong sa Dios. Kaya naman tayo Biblia Brad Dever, Brad Eric nga gitawag ang pulong sa Dios, Biblia. So sa lain nga pagkatawag sa Biblia, pulong sa Dios ug magsusitag pulong sa Dios nga munang Biblia. Mga higalag mga kaigsunan, gingon sa gibasa ni Brad Eric sa Isaias 28:10, kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda, dinhi majutay didto majutay. Nagisgot nga dunay lagda ibabaw sa lagda, sugo ibabaw sa sugo, dinhi daw majutay og didto pod majutay. Unya sa 13, tungod niini ang pulong ni Hiuba alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Mao ang pulong mao man ang Biblia na ang ipasabot. Pulong ang pulong sa Dios, ang pulong ni Hiuba kay Dios man na si Hiuba. Ang pulong ni Hiuba nga Dios matud pa dinhi majutay didto majutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og himbalagungan og hingdakpan. Ang buti pasabot mga higalag mga kaigsunan nga ang Biblia o pulong sa Dios gingon nga dunay dinhi majutay og duna poy gingon didto majutay. Unya gingon aron sila mangadto og mga hayang og hingbalag-ungan og hingdakpan.
dunay dinhi majutay buti pasabot na nakasulat sa Old Testament nga ang kinatibukan nga pagpasabot na sa New Testament. Kay na nakasulat sa Old Testament nga dili pa nato makuha ang gipasabot unless didto nato makaplagan sa New Testament. Muna gipasabot ang pulong sa Dios o katong kasulatan nga ipabasa o ipasusi na ay dinhi na jutay sa Old Testament, nya na po ditoy dinhi majutay sa New Testament. Gani kini prinsipyo nga gibarugan sa mga ministro sa PBCM sa tudlo pod ni Master na pod nis ubang relihiyon nga kun sila magpamatuod mugamit gyapon sila ni ining lagda ibabaw sa lagda dayon latid ibabaw sa latid. Unsa nga pagtulunan Brother ang naga-prinsipyo usab niini o atong gidawat kay mao man pod ang nakasulat sa Biblia. Kining pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church, Bradron, niya ato pagabasahon gani kining ilahang libro, Bradron. Kining naguluhan nga lagda sa pagtuon sa Biblia, ato lang pagabasahon makita nato ang cover. Kini mga kaigsunan o ang na-display lain po na siya nga cover pero mao ra ang content, no? Atong pagabasahon dinhi sa page 2 ingon niini ang nakapahayag pagtulunan numero 1 pangutana 5. Matod pa dinhi sa ilang pangutana sa pagpangita sa kamatuoran unsaon pagtuon ang kasulatan. Pangutana nila Bradon nga sa pagpangita kuno sa kamatuoran unsaon pagtuon ang kasulatan. Okay. Tubag naman dinhi Isaias 28 bersikulo 13 atong gikutlo ganiha Bradon. Ila pong gikutlo dinhi sa ilang pagtubag nga matod pa nila usa ka teksto dinhi ug usa didto. Dayon ila pong gidugangan og bersikulo buhat 17:11 gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw. Busa mga higalag mga kaigsunan, gawas nga sa pagtulunan sa PBC mao ni ang amuang pamaagi sa tudlo ni Master nga kung mag-isgot kita sa pulong sa Dios nga mo ng kasulatan or Biblia dinhi majutay didto majutay buti pasabot nga nakasulat sa Old Testament nga tuwa ang pagpasabot o didto nimo hingkaplagan ang pagpasabot sa New Testament. Bisan pa ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church napod sila niya ng prinsipyo gikutlo po nila ang Isaias 28:13 sa gingon usa ka teksto dinhi ug usa ka teksto didto. Nakaron agig pagprueba sa Biblia nga nay nakasulat sa Old Testament nga ug atong susihon ang gipasabot niya na didto na to makaplagan sa New Testament. So mao nay usa nga prueba nga dinhi majutay didto majutay kay gisulat tuod sa Old Testament kasaysayan pero kung atong susihon sa katumanan wa diha sa Old Testament kundi dito sa New Testament. Atong basahon Brad Eric sa Biblia ang atong ehemplo nga nakasulat sa Old Testament pero ang pagsusi sa katumanan na nato makaplagan sa New Testament. Hayan kini sa Biblia Brad Eric. Diri Bradron atong basahon sa Genesis Kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 4. Karon ang bitin malalangon, labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Ug nag-ingon siya sa babae, di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Mao kana Bradron. Higalang pamilya Kubias atong gisusi unang basahon sa Old Testament ang Hinesis. Gibasa sa kaubang ministro, Brad Eric, ang Hinesis Kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 4, nagisgot kini mahitungod sa bitin nga malalangon. Now, karon ang bitin malalangon labi pa kaysa tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios og nag-ingon siya sa babay katong bitin. Lugar, doon na lugar gihulagway nga ang bitin ni sulti kay mo may nipahayag dito sa babay. Di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Mao lugar ni ang sultis bitin ngadto sa babae. Sa 2, og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman mingon ang Dios dili kamo magkaon ini bisan
maghikap niya na aron kamo dili mamatay sumo tubag sa babae nga tusbitin. Mahitungod lugar sa pagkaon lugar nga naa sa tanaman. Dili daw sila magkaon niya na kay kung bisan pa maghikap sila kuno mamatay unsay pagsupak sa bitin nasa 4. Ug ang bitin mingon sa babae dili gayud kamo mamatay. Gikutlo sa babae ang sulti sa Dios mga higalag mga kaigsunan nga kung mukaon sila kay gidid-an lagi sila sa pagkaon kay kung mukaon ug muhikap mamatay pero unsay pagsupak sa bitin dili gid kamo mamatay. Ug ang bitin mingon sa babae dili gayud kamo mamatay. Nagdiskut og bitin nga nisulti pero kung huddo na tog basa ang Hinesis pagos Malakias kay Hinesis to Malakias man ang Old Testament Brad Dever, Brad Rini o Brad Eric. Dili na to maila og kinsa ang katumanan sa bitin nga misulti ngadto sa babae. Nya og di ta mo gamit sa New Testament, di pa na to masusyan kinsa ba ang bitin nga gipasabot nga mo'y nisupak sa sulti sa Dios ngadto sa babae nga dili mo magkaon niya ng bunga sa kahoy nga anas taliwala sa tanaman. Mo ni sulti sa Dios ngadto gisupak sa bitin oy. Yan bitin. Adi ay nagingon ang Dios. Ito is ba? Na atong susihon kay di man day mabasa gikan sa Hinesis paingon sa Malakias kinsa ning bitin nga mo'y nagtuis o nagsupak sa sulti sa Dios gi-instruction ngadto sa babae. Labra Dever. Okay. Haron atong ma-prove nga importante gidi ay ang Old Testament sa pagpamatod arong mailan na to kay kasaysayan man na pero di man pod pwede nga atong isalikway ang kasaysayan kay sumala sa Job 8:8 read the history and see. Basaha ang kasaysayan og tanawa. Di tanaw na to, Brad Dever. Kinsa ba ning bitin nga mo'y nagtuis, nagsupak sa sulti sa Dios ngadto sa babae, mahitungod sa pagdili sa Dios sa pagkaon sa bunga nga naa sa taliwala sa tanaman. Kinsa ang bitin sa katumanan, Brad Dever? Ang bitin mo kini ang yawa o satanas brodon. Ug ato lang ning mahibaluan dinhi sa pinadayag. Nya kining pinadayag naman sa New Testament. Katapusang basahon sa New Testament ang pinadayag. O niya ang dito po sa Old Testament nga gibasa na to mahitungod sa bitin una pong basahon sa Old Testament. So tinuod pagsusi naa sa katapusang basahon sa New Testament. Ni ato pagabasahon brodon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa gipadayag kapitulo 12 bersikulo 9 kung kinsa baning bitin ang gipasabot nga mo'y naglimbong nagtuoy sa sulti sa Dios paglinla didto ni Eva o katong babae. O naa din niya ito pagkabasahon. Gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin. Kinsa maning bitin nga ginganlag yawa o satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. So kinsa ang katumanan sa bitin, Brad Dever, pagabot na sa New Testament? Base sa itong nasusi diri bradon, maud ay ang yawa o satanas. Matinaw kayo higalang pamilya Cobias nga ang Biblia nagpahayag sa 28 Gs kama 13 sa Isaias dinhi majutay didto majutay. So prueba na nga doon ay nakasulat sa Old Testament nga wala gi hatag ang ngalan sa katumanan pero pagbasa sa New Testament o bagong tugon ang bitin nga naglingla o nagtuis sa sulti sa Dios ngadto sa babae nga si Eva mao di ay ang yawa o satanas. Higalang pamilya Cobias. Mao na ang amuang kinatibuk-an nga paghatag sa tubag sa imong pangutana kung unsay kalainan sa Old and New Testament o sa laktod Biblia or kasulatan nga nagtugang mao ang Dios unya susiyon ug basahon kay naa may gipahayag sa Biblia nga kasaysayan ibutang tag kasaysayan naman ang mga nakasulat sa Old Testament nga di man pwede nato nga di pod basahon kay gingon man sa 8:8 nga sahog read the history basaha ang kasaysayan og tanawa. Una atong gisusi sa nakasulat sa Biblia higalang pamilya Cobias. Karon arita sa dugang pagpahayag sa programa na to din ni Power Radio nga din doon natay mga igsoon sa pagtuo nga mihatag pod sa ilang mga pag-comments no. Gasunod man sa atong programa kay na curious og nahibolong sila nga kining kanhi lagi nato kauban Brad Dever, Brad Eric, Brad Rini nga mga ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Makarayo og si Dani Nakwa naglain magpundok nagtukod man og kining gitawag natog padim. Padim nya gidala gyapon nila ang ngalang master aron ba ipaon ba sa mga membro ra pod sa PBCM para tuuhan sila. Sa pagsunod niya sa atong programa doon na say comment nga iyang
bahayag dito sa atong program. Atong i-display atong basahon, mga igalag, mga kaigsunan, mo ni ang comment ni Sister Ann Garsuta. At i-display mo ning hulagoy ni Sister Ann. Dini sa Titay, Philippines. So kining Titay murag diri na dapit sa Sambuanga, Sibugay, no? Usa ni kay municipality murag sunod ni sila sa Liloy, Titay, then Ipil. So bilong sa probinsya sa Sambuanga, Sibugay. Ang comment atong i-display mao niya. Atong basahon now. Dili na mana iya kang master kung mangdaot man, makasabot ra unta ta kung laing pundok kay expected na mudaot gyud, pero kung PBCM nakagikan nga nakabalo na ta nga tinukod ni master kini, mulain na lang unta sa hilom nga walay pagpangdaot, isip respeto na lang man unta kang master kung wala man nakauyon sa governance ni Reverend. Ang tao na adyod kasaypanan pero unta mupatigbabaw ang pirmi, remind ni master sa ebanghelyo nga magminahalay, love your neighbor as yourself, love your enemy as yourself. Kung mupatigbabaw atong kasuko sa kasing-kasing og pangdaot lang ang atong buhat, dakong subo ni kang master og dakong kalipay sa demonyo. Piliyon unta nato ang paghiusa, pagpaubos og pagpasaylo. So, mao ni ang comments sa atong igsoon sa pagtuo nga mao si Ann Garsuta, no? Garsuta. O, kumusta po rin mo, sister? Kumusta kanimo? So, tungkol sa iyang pagsunod, although dunay pabor lugar sa ato ani, pero dapat ni explain po nato kay kita sa atong bahin isip mga ministro, mga higalag, mga kaigsunan, no, kung ato bang maapas pa ang mga pagsuporta ni inis Biblia. Pero kay biblical man ang imong gibuhan, sister. Tinod. Kay kining giingon nga higugmaon ng kaaway sa mas kagulingon, biblical man na. Pero kining giingon nga depende po na sa kaaway nga atong tagaan o paghigugma, kay naman gyud kaaway nga address na siyawa. Di naman pwede na tong ato nang higugmaon pa ng kontras Dios. O kato sigurong mga kaaway na to sa prinsipyong nalingla sa pagpanglipat sa pagtulunan, labi na ning PADM, suko ra ba ni sila kay puriban man gyud namo pod nga kanang PEDM nga gitukod ni Macarayo din siya ang nahimong founder o presidente niya. Chief Minister pagid siya, Brother Eric, no? Brother Ren. Nakig-label kang Reverend. Pero nalabuan si Reverend kaya nakig-label naman sa posisyon sa magtutudlo. Yawa ang sistema nini, kadungog og naminaw man ka Macarayo, no? Di ko magpanuko nga kanang imong gihimo bitaw. Mo na siya ang part ni Lucifer. Gustong mo label sa Dios ba? Kanang pagka-presidente o pagka-founder nimo, master man na. Pero mo so pagkag di ka mo yun, pagsulti lang og asa imong gustong mag-atubang tag mag face to face ta sa argumento, ha? Kay dipinsahan ako ang pagtulunan sa PBCM nga imong gibiyaan, ni barog ka dinha sa PDM. May galag mga kaigsunan kining comments ni Sister Ann Garsuta, Brother Eric, Brad Rene, di man nato na maapas, so ato lang siguro ning suspense sa mga nagsunod, no, nga sa sunod atong programa kung makumpleto nang atong tubag sa pangutana sa pamilya Kubyas ug doon na pay madugang malakbitan, pero kung wala na kini atong isaad nga ato naman ang gibasa dinis ere, kita naman nila og nadunggan nila og lantaw sila sa Facebook sa live streaming, nakita naman ang comments ni Sister Ann Garsuta. So kung ikaw po Sister Ann Garsuta nagsunod ka sa programa, sundi sa sunod kay sayad may nga nagmonitor ka aron among mapasabot yun ubos sa pagdumala sa Chief Minister Reverend Charlie Junio nga gadipindi pod ang giingon nga pagpakita o pagpatigbabaw sa kasuko. Kay kung ang uban mingon nga suko man ang mga ministro, sa Biblia di man bawal ang pagkasuko. So gingon po dayon nga kanang magminalay ang usag-usa, love your neighbor as yourself, love your enemy as yourself. Depende gyapon na kinsang enemy nga atong higugmaon o kinsa nga kining gipasabot nga silingan nga atong bati ang atong paghigugma. Sa ato rin siyang agnihon, brethren, nga ipagpamati lang din sa atong programa kaya ron ato ang ma-explain pa ang dugang pang mga kahulugan ining iyang mensahe, brethren. O ato pod nga i-advance pagpahibalo nga dili nagpasabot nga kung magisgot nagkaaway sa tanang panahon na lang gyud, kanang kaaway daotan man na. Sa tanang panahon na lang gyud nga
atong tagaan sa gingon nga paghigugma. Nasa Biblia ang higugmao ng kaaway, pero nagid po gingon sa Biblia nga dumtan ang kaaway. Kung adto ta mugako sa matarong. Nya kanang kaaway dautan man na. Nya kanang dautan nga kaaway gulagway man na sa Biblia, ato lang i-advance pagpahayag nga mao man na ang kamatayon nga katapusang kaaway nga pagalaglagon. Unya kanang katapusang kaaway nga pagalaglagon sumala sa Biblia yawa man na. Nalisod pod ang yawa kon kakontra nas kamatuoran nga Dios ato pagyud lugar nga higugmaan sama sa atong kaugalingon nga paghigugma. Doon na may kaaway, atong kaaway nga ato pang makuha nga mapabalik diya sa pagsunod sa kamatuoran. Katong giingon nga kung uhawon tagaan mo tubig o gigutom tagaan nimo pagkaon katong kaaway. Kadto siya nga may posibilidad pa nga mabalik pero katong kaaway na gyud nga moy amahan sa dautan, amahan sa bakak nga mong yawa, murag lisod na igsoon nga Ann Garzuta. Busag awag kami kanimo sa pagsunod lang gyapon sa programa sa pagtulunan sa PBCM, maasa man nga mga radio station o sa Facebook o sa YouTube nga imong mapaminawan nga sundi kay haron nga kining imuhang mga comment nga paghangyo nindot man kay ang uban gud mingon na unsa man ang mga membro sa PBCM o mga kaning sakop ni Master Tomas Junior Senior katumanan sa Espiritu Santo anong naingon ini. Unya wala na ba po'y katungod ang mga ministro ubos sa pagdumala ni Reverend nga o makmak manig kastigo manig mong gibot wala ba'y katungod nga mo kastigo na mas Biblia na kung tinuod ta nagmahal mo kastigo gyud ang tinuod nga dunay pagmahal igsoon nga Ann Garzuta. So napupos man ang atong oras mga igalag mga kaigsunan. So manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior og sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalo singon man sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon Brother Dibs Rizaba. Kiniusab inyong igsoon Brother Eric Camus. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kami manamilit na kaninyo hangtod sa sunod gayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.